Simrang hilin eh. Hello! Good morning. Mayong buntag, tibok kalibutan. Ang ating pamaharon is bulanghoy. Palisan og ginamos. Ginamos ko no, pero di itlog di ay. O buwan. Hawal ba itong buwan? Wa man. Manaman sila ng trabaho. Ako mauwahe. Martes na deron, adlaw Martes, Abril 1. 1 ba ron? Hapit nagbakasyon, hapit nagmalaraw. Kapag hapon na hamaning pamudyo, kagubot paghapon, gubot pas dekret. Ang naman hinahinay. Siya na kay? Hang? Isay mo kandiyak balanghoy. Paritag kape. Mahaw ta, mampili sa taghap. Morning. Mamyuning ayop. Mahaw ta. Ma'am Cherry Ulrich, musta? Hindi sa Cagayan, Alan Nisnisan, maayong buntag, Cagayan de Oro. Kanila bang bulanghoy sa Cagayan, di na ba bulanghoy pangan, Bengala ra ba? Tanong ko sa una. Takto ba ko Bengala? Kanak ko kamaman sa una. Idan mi man tong idan nga mungha ko ng Bengala. Tinga ko ni Bengala. Bulanghoy man di ay, mao ni Bengala sa Cagayan. Di mama kabalo morning. Noel Dominguez sa Cebu. Salamat ka ado sir sa imong kaunay paglili. Mahota. Ma'am Idina, wala kaniti. Good morning, ma'am. Lang tag bulanghoy.
Mendoza, morning. Ngayon na pa magpamawag ng trabaho. Kaya pakuha ko barina. Kaya kabitan bintana kong duha. Kaya hanggang ito yan gatong sa kakwato. Gubo naman. Dahil sa kakwato na naman ikot bintana. Pero kita may kortina. Kabitan na ang kuan kanang curtain rod. Oh, kabitan na nilag sa bintana. Next this kwarto isa. Kaya mabali na po ko dana. Para nakikita sa kwarto nga iya trabahoon. Ikilya ang dagkang maning teskuhan kami nagamit ang dagkang mga tinigong sa karsada. Oh. Nagamit ang mga tinigong sa una na. Abo. Mga tinagong kabilya bas krasada na, nagamit. Oh. A few moments later. Ito na, lauwing kubasa, subaka gubuwad. Na inanog na ginamos. Ay, tuyad sa gang buko-buko. Kapoy ba sa pod magtuzok-tuzok, magligamo, tabok-tabok. Diyan na lamang ko ako na ko'y servisyo. Kanang pagligamo, di na servisyo. Magpakawan sa pinatrabaho. Sa deron. Servisyo, gihapon na mag-repeat silang ginanan. Ninja, inigting paniudto, nagkikay paniudto, inig palis, magkikay snack. Sa kanan gisnak kaniya, bulanghoy. Karong palis, saging na pod. Siguro ginamos. Ay, ginawa ko, laban lang. Sakit ang bungkog. Maniud to deta. Nilawing kubasa. Mungay. Yan. Pakulingan nila ng kaon sa nagtrabaho.
So, naman dyan ko magpaawahi. Ano lang. Yung law subakan o buwan pinaka. Buwan nga malupad. Ang talinjo. Ang luto di na puwa. Ngot na magpuwa. Galing niya po ni nato. Yung gasa. Yung pagkul. Ito. Ikot ng tanan. A few moments later. Snack person. Diray kamutik yo. Guwapa kayo. Guwapa pagkaluto. Hello. Merinda time na. Merinda de kamutik yo. Yan, ay saging. Parisan o ginamos. Ay. Wala po kong pinatrabaho. Ya pa rin. Huwag pa. Agam-kam. Ang talinjog, kamutik yo. Kas kwarto, may bintana. Ang kabilya. Buna ko rin wakwak. Ligon ko lang lipaka. Sabi kayo sangit rin. Abay sa na sa sokon eh. Kadagdad to na ko tinahan na. At po ko higdadad to. Pikas. Diyan na jag abuhan na masahan na. Diyan ako naglibog ko. Nanguntahan ako kung sani. Mode ko nun butangan og juta. Kanang murag-ad sa baboy. Sakto dito na ining comment ang vlog. Ang batang juta. Hindi mulutak ag siminto. Kamao din na siroli boy. Mananiw pa kaning butangag gikulong-kulong mo ni butangag duta anhay butangag kalan
Mani update rong adlaw. Martes. Ja kuan lababo. Diyan na. Sakto jo din palitag lababo daan kay jang sukdan na. Hanap pag lababo diha. Lagi po bintana raguhang. Pila kapod ng bintana o atang pasaminan. Mo ni update ron. Dagaris kwarto gamay mamani buliton maning kuan na ha, buliton maning bintana mo ni paila nila. Ja katong pikas adtong gikortinahan mo toy kuan na sa bintana. Sugod nagpail sa liboy na. Abuhan, dara abuhan pa. Kanang gikulong-kulungan mo di butang ang tuta aron di mulutak ag simento. Madu ka daari nga nakabitan og kurtina kay ani na pud ani mo higda. Anis. Kuan ano pa padyo nun. Kay panagguba nagdari dia. Yang higdaan na dari giguba na. Daka na bintana man na butangan na og kuan. Kabrihan na kani may close. Dapit sa buhan. Mungkag na. Aron, Martes. O kare. Di ba? Diyo karing bintana, nasugdan nagkuan, pile. May nabungkag naman, bungkag nagpamudyo. Aron nagbungkaga. Bungkag pas tinapok. Diya mo to ilang update rong adlaw. Lababo o abuhan o nabungkag sa kabintanas pikas kwarto. Salamat. Anam na jud ka. Tiop. Salamat sa paglantaw kanunay sa video amping tanan. God bless you all. Tinakahilwas, kagumit na.